Wala sa ting. Hindi ko siya. Ano mo nagluan na din niyo? Tama na yan. Isod ka tay? Ha? Isod ka rin ha? Pasisay kusod. Naman. Ano ka na yung isod yung nagkaon? Magkakaon na ng bali. Kasi kumay siya, mga kamanday ni. Oh, last na na ugma. Ang karon, si fixing. Oras. Hindi arang kuan guys, duyan nga ang pinalit, itawad na kuno. Asis bang ko pagkatarian ng gisanan. Mabago na gadyo di mo hang dujanan tay. Kaya gijahang dujanan mo kudi jang init mo gunang nga nga dujanan no. Di ba tang gisin gisanan? Sakit na. Lami ri tay kay bugnaw. Pagman na rin ito. Bahaw ba naman yung rori, puliran ko nga naman sa. Salamat sa Ginoo kasi tatay na kuan na mag-maintain na magkuan na mas tambaw. Dari sa tay lingkod. Tundan po sa ba ko bagi pakaon ko. Lingkod sa tay lingkod tay. Dana. Og kanang nay mangga pikas sa pud aping. Nagmay ra jud. Og fan puno sa to ini ka buntag sa rakmok pandisal. Karang mangga na rin na. Di man pud pa kanunay kaon. Hatag di. Gahi pa. Kanunay kaon. Pikas aping pakaon. Ha? Butas no. Saging. Tama daw pa rin kamong Kantapan guys kapajas. Uy, lagi mabunta, bala di may mahubad daw. Excited na sa tayo siyang dujanan na bago. Amay pes nagpuluto ang sulo pa kanang luto naman ko ng suba. Alam ko ba tali? Hindi ka nang daan eh, asa na ibutang. Tago na. Ay nakagisi-gisi naman di ay. Gabok ng kaadso, dito kan doy. Wow na naman. Halugitin ba gusto. Humok mo na naman. Mag-arad di ulit ah. Panda. Ano makaganiya panda mo ra makag nasa limuang. Wala ka sabot siyang gibati, ngano to nay? Oo. Makakakalas. Para sa natin. Ano ade dali. Ay mag-gordia na dani. Ha? Mag-gordia na dani. Mingaw sila nimo tay. Da kairo. Karang amo. Mingaw sila. Paano nga? Wala na may grapes. Nahurot naman. Kapita po pa yung termos mo. Pan. Ada bolsita ya. Taon siyang pan. Ngayon, nataod na kuwan ni tatay. Nang dudyanan na bago. Bago nagdudyanan si tatay panda? Ha? Ha? Hindi na nainit sa likod kaya hindi naman siya kuam. Marami nagpanak. Di na. Hindi na kamuhig dito sila tay. Ano na kasgawas? Abo. Sa sala. Kadyo dito sud kay mo nang maputan ka dito. Kadi ka makalanghap og presko na hangin. Sigsik-sik na itong underground. Kasi way buho. Tumasod. Ha? Tumasod. Gani. Electric pan jadi maka singaw ng kwanda na sila jabog mo nang infection nag baga. Yan na muna basi mamalik na pud mo dito nay. Yan na pud. Sa ilaom. Lamig color ag kapajas marang lamia pero nagkaon nimo tabang man. Ay, gusto kasin. Nalagsik sa tenga nakauli na. Doon yung tao na urabi. Nakala ko tao dito. Tulong kadang sa mong abot dito, ni abot mi dito kay. Mamutuig. Apa yung mama ita? Ana. Ha? Hindi ko. Kasi yung mahugma yun eh. Namin na natay, kaya di na nainit. Di na mag-init mo. Likod. Na? Huwag makang mabuslot. Hindi kinuog, humok. Samo ito, magisi. Hindi man magisi. Lubid. Lubid mo pag manuog ba? Pag ang roy, di ko masilbi.
Ini taglikor to. Paling taglikor to magdoda. Minito tay, katay mo gidujan din naman nagtug sako. Kanara kay nindot. Tadi ko sa kainin. Adro to bang. Asap Ito ka ba? sanan ka ba balik dari mo sandit. Anak. Anak datang sandit. Na kada presko ta na nagdujanan wa init. Diyan na nasiro. Ini isang at nila. Yehey. Dari dia. Nagdujan na sa tayo siyang bagong dujanan. Nana daw pa ito gatas na midali guys, yung palit ni sa gatas ni tatay, yung palitan na sa tatay o gatas. Basta ako muuli og sibo. Dinlan na gatas. Medyo na laman mo bas kagay no. Yung pabas kag mangkuno ng gatasa. Katungkan sa nga na to ay. Para diabetes. Para diabetes. Para diabetes. Ano to? Lusir na ba to? 2,000 ang kwarta na. Ay nga ni di ay. Pangkuan, pang diabetes, nga gatas, Lucerna. Mani guys, yung ipalit. Ilan siya to? 2,7. Kami yan na bugas. Tagpilang bugas na nito. 2.7 ang sako. Sabay kami ah. Sabay kami ah. Nara. Bakit may pamalit ka rin lamas. Kamay mo pa agad. Sa kasako. Gano'n mo siya? Kira kayo na kaila. Gatos. Ubay farm. Ikaw ka nag-isura ba kita namin? Kira ba na? Sige, okay. Okay. Wala pwede nagkarga o pwede nakapit dito ng laro. Awin nga, nabili na mo. Puro ka na rin. Masakay ra? Isa. Ano bang tutoy mong libantadan? Katod na. Sanay mong gatas tayo. Kipalitan kasi mong anak na prani mong naong. Yan na kay gatas. Gatas pares diabetes. Gatas para siyang diabetes. Tag sa kalibo ka pintay. Ha? Kalibo ka pin. Tagkuhan, 1-2, pila to? 1,200 ka pin. Yo, magpapagbaga. Na may bugas. Bugas, kati Jijin mo rin gatas kipalit. Hindi, sagdi laman ang mahal na presyo. Ha? Imo. Kamya na ito, 7. Ingom kag lami. Yara, Lami ito din na. lamas. Ika gatasan, luturin, luturin na. Lusir na. Kaya, Hila luturin na. 1, 2, kape. hey guys, madyong gabi eh. Na sila piramida na, giduwa nila sa tatay. Piramid sundoy. Nagandam ko sa panihapon ni tatay. Kuha ni. Di ba ang pagkawan ni tatay rabali, kanon kay gagmay rali. Kakuan mo ko kay gamo. Nakakuha naman ka. Tipod, laptop. Pero kani di raman ni jang mahurot. Itagtulo raman ka kutsara ijang mahurot. Jang sedanang sabaw nga kuan. Karning baka. Pero ijang kuan anda ni kuan ra. Yan na laman tamukaon. Tay. Tambal patrungil. Kay may namra baka tambaw. Alas 6. Sa kalingkod rin na. Ito sa naman ang bahala ko gana tayo na alaman. At naali kita na papel dan dad yung tanan dito sa Lina. hospital. Nay. Ah. Hindi ko siya. Ano ko nagluan na din niyo? Tama na yan. Isod ka tay? Ha? Isod ka rin ha? Pasisay ko su. Man. Ano ka na isod ka may kaon? Magkakaon na parang yung bali.
Rumaysin, huwag mga kamanday ni. Oh, last na na ugma. Ang karon si Pixing. Oras. I-address pati tayo kaya. Libat tayo. Libat sa... Kasi, magkalabag sa mo. Ito, sarap ang mga gana tayo. Saan to sa laman tayo kay mugana ra lagi ni. Gana ka tayo. Hangon lang ka na 5 ka iro. 5 ka iro tayo. 12 ka iring. Ang bigod ka magwahay. Basta mugana na. Sa tegdaghan ron kay baka ni Jan Siluan, paboritong sinabong baka. Naman po ka ng laptop. Nga naman kagubot sa bus na wadaan ko na pagtail. Lagi lang baka. Mato na ko. Kaya malis na ko. Pagamping mo day. Sige, kami. Salamat. Nanay, baka ganyan mo ko may talaga. Alam mo pa buskitiro ko ra na pa sa kaso. Malipay jud ko. Maurot na nimo tay. Aning loto. Nay. Daghang lamok nay. Oh. Nay. Dapat na electric pan kanila mo para mo nay. Dia lagi ko dia. Bisa na magkasakit ng panahon. Hindi yung pagkakawin ta. Oh, lagi martilyo. Uy, ako, sila na ba tayo? Saan ka lang ito? Doon. Sandi ba? Madog di ma. Yoy. Baho buka. Pabog man. Ha? Pabog saan? Kamu lubo to din ito sa mo. Ika? Do ako pa kahoy sa mga kahoy. Dari magkabit maglansang dihang duha. Ano no, pwede do na. Ang dari lagi. Saman. Ini ako na ko patre. Alansangan na kahoy dani. Mo sumpay na. Mukarina ba? Pwede mamakuan Pa tay. Ito yung pag... kahoy ba? Dari pwede kaya ni kapta niya. Dari ba ito sa dari. Yung kanyo pa baka. Kanyo pa kataas. Kahoy, duha. Duha may kahoy na lang. Kanyo pa. Bitbit ang gabi naman. Ugma na good na tayo. Humatay, nataning butangan ng kapitanan ng muskip, pero may lamok pa nga kasi musol pa po tupin. Gini, dangan ang nakaon si tatay. Ang pinakaon eh. Mga 5 na siguro ni. Sige niya yun eh. Sabaw di ay tayo sabaw. Ito eh, ito nagkakasabaw ba? Iba, ako rin eh. Ika? Tay sige pula. Na may gatas, kapitay. Yan kape lagi ni mo. Na may gatas, Pwede maggatang palit ng gatas nga pangkuhan. Ito mo nagana para makita mo sa tubig. Hindi dengan ba dengan. Na may ranay, matik lang na yun. Kapay na yun. Para mahulot Nga ba na tubig siya? Napatay yun. Ha? Wala rin ka? Duminam nakagatas. Ang nga ito ta. Naman. Diyan mahulot ng isang kanan. Pero medyo na laman to. Nakalimang hungit. Minam daw sa gatas. Gawat si Mingkay. Panihapon. Minam ko sa gatas na. Manig. Pinalit ni Mama Gigi. Loser na. Pila ni Jen? 1 to 75 man siguro. Palit lang matagalig. Dako. Tuhon. Tuhunog natin dahang budget. Dako na itong palitin. Kaya rong dugay mahurot. Hamay ko resulpit. Wala lagi. Wala ka pa dito. Wa man dito'y pero sulpit sa mercury. Sige, huli sa akin. Ko ang hiyo ka ang sina. Ha? Saka? Ansa na. Wala ito. Huli. Good morning guys. Good morning Nay. Tay, good morning. Kamusta naman? Namugaway na gidyong tugda na. Magawin na kayo. Sakit ang likod ini. Ha? Sakit ang Sakit mong likod? gani mo na gini. Ano naman na? Kita mo mo sa gini. Kani? Gini. Hala. Sakit ang likod sa mga.
ka ninay. Hindi ka na bugnaw dito sa kuanay. Ang tingag ni tatay ba na ulian, di para dito sa hospital nga murag na sila. Murag na sila magijang tingag. Anay, murag mo ako kung dilar to. Ano tay? Wala kadyo ka nag-ubo-ubo tay gabi eh. Nang lamin naging mong tug tay. Katulog na po na yan. Katulog ko sa kitin. Nakatug jog ko. Ay salamat kay magdingag og saging. Saging isa ka bulig. Lami nag ginamos no. Ginamos? Ayun lami ah. Nakabot-abot naman yung saging nagkahinog-hinog naman ay. Sa dalagit, mahalang saging. Lera guys, naluto ng saging. Tagsaging. Oh. Hi po. Mama is po Mama Didi. Hi, dali. Hi, Sir Limuel. Padung na ko diyan sa dalaw ng eskwela ko Sir Limuel. Guys, mamauta. Diyan naluto ng saging. Naginamos. Karunta. Maus ako. Balag saging ko na basta labing. Naginamos niya. Mauta guys, saging. Ag-oras. Dali! Inja, Bahala ka. Laka na nambot na raba ka. Kabang! Hala ka kabang. Naman mo na si tatay na daris do dyan. Wanin yung ibanta dyan. Ha? Ha? Kabang. Ko kabang. Dali!